Muha sa og takoy bi. Asa man mga takoy? Uy! Naman ka dire. Bakol bakol, hubog ka kol oh. Ikaw ha? Kung anong dadala mo kag pusil kol. Tungod nimo Uwi na lang, natanggal ko sa trabaho. Ha? Gitanggal ko tungod nimo. Kabatasan. Pag ginanakol bakol oh. Hmm? Hubog ka kol oh. Hubog ka ba? Gusto may kauban naman dire. Ha? Yo pag hanakol bakol yo, butang na imong pusil kol basta mapisitan ta na ba? Ay, kog buti. Butang na kol ba? Kol, Kabalo ko mo gamit ane. butang na kol bakol mapusit. Kinsa may kauban nimo dire ha? Kol, uli na Ha? kol bakol. Asa sa papa nimo? Wala sa papa nimo diha no. Kol ay bakol bakol, uli dito kol bakol, hubog ka ba? Ay kog tulak ka. Kol, Suko ko ron. Kabalo ba ka? Naulawan ko tungod nimo. Ha? Akong amo ni Anhe diri layo kaayo. Gikan og Manila para lang makuha unta ka. Unya wa ka ni kuyog didto. Kinsa naulawan? Ako. Naulaw kog taman sa kong amo sa imong gibuhat sa kuha. Karon. Ha? Bayri akong kaulaw. Akuan na ka. Asa man ka? Asa man ka ha? kol, ay dito na dyan kol Kung ka bakol. na karon. Tara, tutag balay. Ay, kol bakol, kol, ay kol. Ah, tutag balay ba? Wala man tika pakaulawi ato kol. Mas ako pag imong ipakaulawan gani ato nga tay. Lawan ko nimo kinahanglan bayran nimo ang kaulaw nako. Mimuan ko nimong model niya wa ka na. Di ka maluoy sa kuan. Una, una, ah. Model sa kuan. Akong amo gikan og Manila. Dako kay iyang gasto para lang ato nga kuan. Pero unsay gibuhat nimo? Wala ka ni kuyog, ha? Gisugo ba rin tika wa Sabay man? dili nimo ganahan ato libre tanan to. Ha? Karon, gipahawa ko sa kong amo. Sakit kay sa kong buot. Kay na football ko sa kong trabaho tungod lang sa imong pagpakaulaw sa kuha sa iya. Wala tika Karon. gisugo kol. Bayri akong kaulaw. Kuyog tagbalay. Kuno no bayro-bayro Tara, nimo. kulit, balay. Kol ba kuyo kol ba? Ano di ba kamo kayo balay? Ha? Kuyo kuyo kol makulis yung balay. Wa ko'y kauban dito. Kay karapatan mo kuha-kuha sa kuha kol. Bayad lang na sa kaulaw nako. Ha? Aw na kol ba uli na kol ba? Di ko muli, basta di ka mo kuyog. Ijo ko mo kuyog sa imo gyud. Kabalo ba ka? Kana imong sarili, kana imong kaugalingon, ha? Kana imong lawas kulang pa na ibayad sa akong kaulaw sa akong amo. Ha? Maong kuyog ka sa balay, darling. Asa man ka, ha? Mao kag imo kong makuanan? Ali diri. Ayaw, Ayaw, makuan ka sa ha? Ha? Ali diri. Kuyog ka sa balay. Tanding ko na, kapil na. Minimo ko. Kuyo lagi Sa kol. kubok ko. Kuyo kol ba? Kol kuyo lagi kol ba? Ali diri ba? Ay, kol ba? Na na na. Mangilabot bang dali man ta ka na ako nung di ka mangilabot. Ah. Ha. Tanong kay ka ha, gingnan na ka ngayon si pangilabot. Minimum ko selbi. Kana kana ba kana. Sakit kayo! Sakit kayo ha! Ginugangan ni mong kalakot amin na pasil! Ah! Ah! Ano kol ba kol? Luway ka kol. Okay! Ay! Ah! Alay, nabali akong tingkang. Grace! Bantay lang ka! Nasakon ako ni mo, Grace, ha?